1, 2, 3. No. Video. Atay guys, kanang abin mo duling taginid. Taginis. Taginis day. Layo wa. Na abot. Sao naman na mo oy? Kita view. Hmm? View. You're my best view. Day. Ito usbon be. Kita po yung mga wana to. Gamit na. Hi guys, kanang naade mi karon diri sa bukid guys, kay nako mi nami nabilitaan guys ba nga nako ni tubig sa bukid. Wami mahimutang ba kanang gusto gyud ngadtuon. Mo to padulong na mi guys, kanang tulong guys. Hi guys. So guys no kanang amo yung kuno ba nabagi tinubog yung gingon lang nga nabagi tubig ni. So manong kapilit-pilit man itong video. Kami lang tulog guys, so ayot nga na po may amuara ning gikuan guys para sorry? Sorry nawala ako sa akong kuan. Oh, lamang signal. So guys no, kanang see you guys no atong among adtuon ang giingon lang nga tubig kuno sa bukid. So Let's go. let's go. Hi guys, kanang tinuod gid ni giingon nila guys nga. Nagidi tubig ang bukid. Nagidi. Yes, time shot. Tinuod gid ang giingon nila guys nga. Nagidi tubig ang bukid. Tanawan niyo guys. Kita mo na? Balo. Hindi ko may paliwanag ang aking nararamdaman. Oh guys, oh. Hi guys, na karon guys, mutuon na gid mi guys nga nagid tubig ang bukid guys. Oh, di ba guys? So karon guys is mangain na kami guys, wala. Ano ba? Tulad ako. Higa. Di lagi? Guys. Hi guys, kutasa guys. Gikan na sa Kamigin. Ito. Taginis day. Taginis guys. Kutasa. Moto. Pamalin mi sa Busay Cave guys. Tinog gid gingon nila nga nagid tubig sa bukid. Grabe. Yasag ingnon mi nag-ignorante basta kay nakaligo mi dito. May bakas bukid oh. Asa? Ano may bakas bukid guys, tanaw guys. Asa sa napit? Tanaw to po Bakas bukid sa. Lagi baka di ay. Lagi. Wiyawa. Asa di bukid na di baka guys. Abi nang samuara. Sinsya na kayo guys. Dito na. Hi guys, nandito na kami sa Busay Cave guys. Pero wala pa may maabot. Asa to agi yun? Sagot ko, kami na po. Sound Jen?
Hi guys, kanang pasalamat ko sa mga tao nga ni suportan ako karon ug sa una nga tungod ninyo guys. Kaming mga barkada guys, kami guys. Oh, wala ka makita dai. Wala siya guys. Kami mga barkada guys kanang salamat kami ninyo jud kay ug dili may aron, dili may maon ani karon kikatawa ko. Hi guys, kanang thankful mi kayo ninyo day tanan day kay tungod ninyo naabot ang among sa una kani damgo ra ni namo. Ya karon guys kay kanang Damgo gyapon. buwang ni bata. Paro. Hi guys, kanang thankful mi kayo karon guys kay sa una man good guys. Sige na may kaligo og swimming pool. Nya karon guys kay nakapaggama na mig amuang kaugalingong swimming pool tungod ninyo. So mo to guys no kanang thank you di kay inyong tanano kanang ayop nga dili mo malato namo. Ayop nga dili mo malato sa pagsuporta nako namo. So guys, anang ako din gikuha nyo dahil nga nahuman na dyan nga mong gipagamang swimming pool guys. Humana? So mao na mo swimming pool guys ay tanawan nyo guys. Dagang nangaligo guys, opening magudon guys, maong dagang nangaligo guys oh. Busay kib bitaw guys, busay kib.